Ganina wala man ni sila nani pundero no. Mga anak ba na? Mga duha. Gagmay. Kaya hamaggon man gud ni sila sa mga dagko. Nagibadlong sinahan na. So huy huy huy. Ay mo pagkawi-away ba? O manghinguto na siya oh. Mo na sila diri kadaghan pag nanggawas na sila. Perte kalabing oh tan-awa ra. Nana sila. Gamag-gamag ah. Oh, taga dol pa na sige, gabong kagay ah. Gisolong sa isa ba. Oh, dako kay tanan. Oh, ana na sila, friendly kayo na sila diri. Dili na sila aw maano. So, imo lang silang amigoon nya pagkauno nimo, maging kaibigan mo na. Ganyan sila. Okay. Musuya lagi ning dako lagi. Kimoy. Ah, hug. Hug sila, hug. Oh. Nya asa ra tong bibi tuan ni akyat na tuan na. Magpapansin di ay. Mo ni sila sa babaw jud ana. Tapos punuan. Mo adto na sila sa taas. Ila na diya baluarte. Babae man din na. Kanang isa lalaki. Diya sa taas. Kanang naghagwa. Napod. Nya iya day nang asawa di ay. Wa maghaghag sila. Wa. Mao ni mga karakteristik ng mga unggoy. Oh.